Ala, kumbati, tungas gid. Mura na gid ligid og huso na gid sa motor. Kung nakaistorya pala yan ang motor, wala ara na ng sukuha, gibang laparo na ng mga sakay kay. Grabe drive day para may daan, gatuson pig kilo na ni. Grabe motor ha, wa magubili. Madyo gani na kaya nag-alilig-ligid, bag-una nigligid, og daan panilig ko anang bus ka gani. Finally guys, abot na mi sa mga destination karong adlaw, di ami sa Barangay Lumbog, Gindulman, kinatumjan na ni nga dapit. Kauban na guys, sa Junjun's TV ug si Giovanix Vlog. Giovanix Vlog. Yeah. Giovanix Vlog, si Junjun's TV. So ano mo kakita na niyang sus, marusip na wa. At sa i-update guys, ug sa nila iporma, wa man gapoy ka uswagan. Ang kari naman ning uswag. Uswag man. Always na. So guys, today di ami karon sa Belans Paradise. Ara mong pakita nandiyan guys sa mga purmadare. Okay, damay na awak ko pa na. Dugay raman kami mangduha nagsabot ta kay niabutal wag 2021 wa magyapon makarhi madyo gani karon kay natinuod na. So karon guys atong tanawon ug unsay naa dari nganong Belans Paradises. Di man na paradise no, paradises no. Paradises, mga paraiso. Style di ayaw Belans Paradise raday, paradises. Patanaw mo dyan sa style marbag na nga na. Ay, jar nang ikog. Ikog. Giikugan nag-i. Okay na magol pa ko dato mo na. Margi-ikog-ikugan po daw may partner. Adatos Trinidad katong wakwak bitaw, madam wakwak. Ay, madam wakwak katong planong bay. Dito po ko sana. Diyan na sila wakwak dato. Pero awa pud wa to mugawas kay buntag miningad to. Gabi Ang pa to. pako manabilin. Pako kay nga naman na sila. Madyo ka wato butang ikasin. Patay uros to. So karon guys is maniud to mi dito sa maniud to ta yes. Anja guys tanaw na ninyo sa vlog ni Junjun's TV kay si Jay mag-vlog sa among pagkaon ug sa among pagkaon dito. Patangira man ninyo si Jang vlog. So today harang magpakit sa Belans Paradise kay first time na ni ari karon. So first time ni nato karon nga to kiunog sa ninada ni. I'm gonna show you around. Diya tangin dito sa vlog ni Junjun's TV. Junjun's TV. Idugay naman jud pud tawa nagkita no. Kay busy ako. Busy man pud ko. So mao nga atangin ninyo guys sa isang vlog to be uploaded maybe tomorrow or the next day or maybe unsa. Ito kay boda ni silang mga skills nga grabe ka witty ka mo edit. So see you later. Grabe porma da. Kuha puro ba jag media so? Kisa na kip-kip dan eh. Ha? Ilaga og ilaga kere. Slot. Kit ano lagi ko magko. Sana kinib-kiba naman sila ka. Kim kamulo kong dagat. So guys, nag-abot ni mo mismo sa place, mao ni imong makita og katong waiting shed. So Belans Paradise guys is a hilltop bar and resto. So pwede ka na nimo kaon while enjoying the view sa mga mountains, sa hangin nga rang kasaga grabe. O guys, makita pod ari ag mga dagat overlooking ni sa nga lugar din na ay mga flowers nga grabing ka mga gwapa. Uy, abi ko bag plastic ni. Original man di ay. Tinuod na parehanas pagmahal ni Ondoy. Ay, sana all. So mauni guys, ang Cristo bar nga nas ibabaw sa buntod nga gipalibutan og mga buwak kag ubang buwak guys pag upang tinanim. So daghan ka mga spots dari guys nga pwede ka mag picture. Ideal ni sa mga ganahan bitag photoshoot o kanang mga overlooking patanawon mo na unsa guys sa overlooking nga dagat. So now guys, naibuwak dari guys nga pasong kini na. Buangay ko daan ni naman sa itom-itom guys, kinis gagmay pa guys. Mao na yung hilong am-am sa among naong kay namay mga itom-itom dan among pangwaon. Ug mao ni guys, gang giingon ni mga mountains og dagat nga makita kaadto dari sa ibabaw. Grabe madungawan na pa restaurants diha. Basta guys, di ma-explain in words, pero grabe lami ka dos pamati nga nakas kinaibabon bitaw magdungaw ka sa mga beautiful nga tanawon dito sa ubos. Ayaw cool. Oo na siya. John, kaya ba kagansayngan na ning kuha na? Ini? Duranta. Uy, di na duranta. Baca-baca mahal makabago? Bagong gamay? Mura no? Ano ba? Mangutan ta? Mahilo, pala taray mo itong kamat dyan. Nga naman ko na alam, may gadyo ni Sunuban. Sunuban mo kalimot man. Lurong dyan na rin. Nga naman ko sa una, utanon nila sa mama sa una. Ang bago to nga tinahod, pero kanay mura zag bago. Bago-bago, kay gagmay pa man. Daan guro ni. Gagmay man.
Ah. No. Di, mo dyan na bago. Charang naisa. Uy, lami tanawon ba kay mapuwag itang udlot? Nainganis munisipyo. Opo Sa kahinog. Alicia. Oo kahinog. So guys, wag pa mo katanaw sa mga vlogs ni Junjun's TV. Hamong giawhag. So pagtanaw sa mga vlogs, tapos yung mga drama din mga episode na. Yes. So, nahimo ka ba ning politiko? Nahimo Nahimo ka pre. sa pa to? Sarhentong ladlad. Tanawa? Daghan ni kabuang sa ijang channel. Guide na. Uy, doon na nga nagkubo man ka. Uy, SPJ doy. May batasan. So bitaw guys, sahang may istorya guys, ang first time dari unang impression na is kanang mura bitaw lamis sa pamati kay ara kasagaghangin zainig nga na nimo pikas-pikas mga view. Oh, init pero bugnaw dari. Tungod siguro sa kanang palibot nga ay kalasangan no. Oo. Daghan mo kay kalasangan guys, mao man jud ni makatabang nato ning kalasangan. Naglibot ba ni ja? Naglibot. So ang entrance dani guys is 20 pesos? 20 pesos. Ma'am, 20 gapon ko. Entrance? 30 ang adult, 20 ang bata. Okay. Kadungog mo guys. So ang entrance dani guys is 30 ag mga adults, ag mga bata is 20. Anja kaya ako kay bata mo ko. Nahuna ra man nimo. Batang isip. Oh, nahuna ra so 10 gyapon na. Way labot ang mga nahunang bata guys, haw kag height nga bata. Ag edad jud ni guys may kwentahon. Nga pasensya. Ang kay quarter to 5. Oh, quarter to 5 buwag gyapon ka di na ka madag palusot. Ilado na ka daris bilans. So guys, mo ni view guys ngayon makita sa palibot. Sa hangin ka adto. Hi darling. Imo lagi kong picture-picturean. Nga na ka in love na ho. Kay imo matangas tulin-tulin sa atan. Aragi na guys, anong kalami? So kanang nasang likod guys, po na si Zag Resto Bar dari sa Bilans. Nag-serve na sila og klase-klaseng mga pagkaon na sila native chicken, pwede ka mo-order og sininuban, adobo, tinula, halang-halang, sinugba. Bisag sa padaana guys. Basta guys, dagan sila mga pagkaon nga gi-serve na sila pork belly, sinugba, spare ribs, na sila bami, spaghetti, buttered shrimps, na chop suey, bulalo, daghan kaadto sila og gipang serve dani. Actually guys, daghan jud kaadto sila gipang serve. Mo surprise gani po sila deliver po sila na birthday. Diyan na mga snacks, daghan kaadto guys para makumpleto guys ang information. Lamang ibot na ang contact number dari para kamo na yung istorya mismo sa management. So guys, aha na lang mo ding voice over to ang vlog karon kay grabe ko sa daghangin dito di magdungog. Ug to de guys, na sila karoy raffle dito sa ilahang FB page. So ganahan mo join guys. Ang price dito is magmukbang dari sa ilahang lugar. So i-check ninyo guys kay basin og makadaog mo. So mo ni aghalang FB Belans Paradise Resto Bar. So i-check na ninyo guys kay basin og kamoy makadaog sa raffle aron na jud kasurti ka jud kay liman kag napo ka tawo imong mada. Ja free na mo og pagkaon. Pasensya na mo na ng model guys, kaya ka trying hard ka do sige na nag-iog sayang laman guys kay din hamapil ag voice kay grabing ka aliwaros wa magdong gamang istorya ra ni kay grabing hangin ar kasuga. Pero lami ka sa pamati oy, bugnaw ka jo. Og syempre guys, magpalupig ba pud ko, pusing-pusing po ga dali pa picture po ko dali. Basta guys, very nice sa nga place. Good for picture dun sa og hilig ka og post bitong picture. Arang nice ka adjo. By the way guys, before ko makalimot, pwede dahil po tadari mag-overnight sa Belans Paradise. So naa sila yung mga tent na for rent, 350 ag duha, unja ag upat kataw is 400 pesos. Libre na siya og entrance. Mura na kong nahugog gani guys, kaya lami akalos pamati. So kining bag ang gigamit guys is hinatag ni Ate Jocelyn. Ganitong dress is 180 ra ni. Pinalitan na natos online. Nadarag hangjo ba? Kay tanawa sa man. Ya madaring tahi inon to. Dari likod na, likod na. Hali, wala din to itira. Factory defect dai. Factory defect. Ug di pa factory defect din natos ni. Mo nang konsing to itira. Okay, John, sumurag katas-katas naman. Sumurag maniuto na ni guys. Atang Indus Vlog ni Junjun's TV. Adto mi mga un. Tana! Tara, solong na na. Okay. Hamra bit. John, hamra bit kusina, John. Ayo. Hamra kusina dan eh. Abang kunawan. So guys, og marhi mo guys, please don't pick the flowers. Kay gihaguan din nalag tanom ni. Na iban kay hilig man jud mangusnit, na iban mo saling-sing, adto dito magpanghawat. Naraman jud sila mga lagmi nga buwak. Okay, hi Doggy. What's your name? Adto pa maka? Hi ma'am. Hi. Good morning. Morning.
Afternoon, good morning. Asa Morning pa ron, ma. morning pa di ay 11:40. Eh, magpapusil sa ami. Pusil. Pila man? 36. 36.2. 36.2. Di ba? Hala! Huy! Huy! 82! Awa dyan kakahadi, dyan kakapas ang hotness. 35 ra. So guys, maragdag ni siguro may mga kaya na may mga plato. So guys, gipalibutan si Jog mga kakahuyan, mountains, and forest. Forest na laman eh. Pero makas maong bugnaw ag hangin. Bisa garang initag adlaw, bugnaw ag hangin. May mga flowers. Perfect to siya guys. Para na ha. Sa mga hilig og mga ingani, yung mga view, mga Instagrammable nga mga pictures nga nasus. Grabe. Saan mag-set up din darling ha? Agay, picture dito. Dara may sa mag-view. Diyan na pa Jay. Rice terraces nga makita. Murag sa Banawi. See, sa enjoy ang 30 pesos, ma-enjoy na ninyo God's creation, ag wind blows nga lami. Number na, asa man, Sir Chris? Iba kumutayag yan, ha? 30 pesos ra guys, pero malingaw na ka. Pero napag kay, lami, siguro rin mo rin na kay kauban. Wow. Diya, mga unpod mo, kaya mag-serve mo po sila rin mga pagkaon. Wag na ikaw ba? Ngayon ang pagsana all. Sagdi raman, bahalag sa naur, basta ka nagigagakos. Siguro ang bana-bana na ni guys, og hapon or morning, kay kuan sa bugnaw. Lami dyan sa gakus-gakus, og na kay bana. Adyo naman ang di mo bana, kaya rin ka malubaan. So nag-serve sila dari pagkaon guys. Diya, naman siguro sila contact number na ni gusto magpabook. Kung daghan mo, diya, mga 30 mo kabook nga na, maglisod sila kuan mo nang, kung daghan mo ka adyo, kinahanglan mo, take siguro mo daan. Kaya ro, ma-prepare ragin juhang mga kanon nga pagkaon. Gusto mo ka Bisayang manok, English nga manok, Spanish nga manok. Okay. Nakuan kuskuan, palibot ba, marag na starstruck. Arang ibabawa man dahil ni, oy. Marag na dyan kinaibabuan sa Kindulman, marag kinaibabuan sa Barangay Lumbo. Ano, sample sila ang mga food. Sample. Bisaya. Kani sinugba nga baboy o bami. So, mga ano mi guys, sinja tanawa namin sa vlog ni Junjun's TV. Ug kinsay kinapaspasan mo hungit. See you later and see you on Junjun's TV's vlog and Giovanni's vlog. Sibog pagamay kay patunong po na naskuan. Ano ba hindi mapuli patungod? Tarantam lagi na nahinukan. Nagahang-hunahon kay to orang mulut. Tarantam lagi din pareha mustiri. Na nahinukan magkurug-kurug na din na tunong sa buhaton. So guys, so gusto niyo may bawa naghang thoughts sa ilang pagkaano gilamian ba ko, please watch ang vlog ni Junjun's TV kay dadto ang gi-review ang mga pagkaon ang gitilawan ang gi-judge og sa lasa. So, gusto mo makahibaw og lami pag ilang pagkaan diri sa Belan's Paradise, please watch Junjun's TV's vlog kay si Jayga vlog sa time nga ga-review ko sa mga pagkaon. So, ning sa kami dari ibabaw guys, as you can see, na ay mga hagdanan kay naa pa JP nakataas nga bundok ibabaw daari sa Resto Bar. So, nagabot ni Mustomoy na ay purok dana. Kita mas rin dyan na more cottage na adiha agi nga dyan nga pako. So, mo sa katadaan ng pako. Wow! So, garabing kusugang hangin dari sa ibabaw guys. Pwede ka dari mga lingkod-lingkod o ganahan kag fresh air. Nandiyan, pwede ka adyo ka mo tungtong daan at mag picture-picture. Kaya gwapo dyan ka adyo ni tanawon sa picture guys. Uda na ka mo pusing. E makitaan man to ni mong mga view rito sa bus. Ag dagat, og buntod. Oh guys. Mani sample guys. O gusto magpa-picture. Pusing dyan, pusing. Mura nakagwa sa bukol, no? Mura kag naslay nasod. So, kung nakakadari sa ibabaw, guys, mas daghan ka adyo kay makitaan sa mga auto, Resto Bar. Grabing na isa, eh. Labi na sa personal, wako kabog natagaan ba sa justice sa ang kamera nga gigamit. Pero, wide angle mo ang kamera, guys. Murag mo gamay tanawon ng mga mountains. Pero in person, dagko dyan na siya. Mura mo gud ipagamay ba na ning kamera ha. So mao ni agpaka nga pwede ka na picture kita mo na ni hagdanan. Pwede ka mo sa kadaan na diyan magpusing-pusing ka na pero magamping ka kay grabing kusog hangin ug na kay fear sa heights medyo makulbaan ka kay nahabog mo gud na siya. So katurang mga kaya pwede ra mo dala picture syempre maghinay mo kay diyan mahagbong mo. Nay pa ko guys pero haglag man ko kay kusog magangin kahabagat. Diyan maanod ko sa hangin maanod bitang maglakaw ra ko murag ko mapalit diyan ka mapasakon ko mo diyan. Okay naman pag mapalit ka. Katuro magkaskasing-kasing ni unta. Ako sundoy ko man dito sa boss. Pantay ko dito sa boss tugpa ko dito sa kalibunan.
yun, yung signal na rin po no? Tama ka ko na rin suway. Hala, arang lami, lagi na imong TV pura me. Gamay rin TV ha, kayo ito palit. Pero kuha na. Pero may dari son. Lagi, tanas pura me. Hoy, pura me! Picture. Wow, mura lagi ka. Picture kasi ng video. May ka na may front camera din. Adi na, oh. Picture ko hindi ka Oh, ay! Karon ba ko? So, another. Okay na lang kay matag. Tagat mo naman. Dadir. Buto na gani sunod. Mura lagi nagtinuod ni mo pako pura me. Pero dito, ikaw di ka off na. Nagpagkita na. Bulo pa na. Paglagay hangin ka ato. Okay lagi pahangin. Kani pwede ni butang ako ano kay Bulkar ngana. Abog. Asa man padung? Ato pagili. Ato tag Dani, totoo ah. Tikas butod. Oo. Oo, pwede. Nice po no. Nice po pisto na nila. Sakto man sila lugar na. Pero ba hangin na? Guys, kubot ka sa buhok sa hangin. Gubot agad ang buhok, tulo ka buhok. Tulo ra mong gani. Gubot agad ang buhok, tulo ka buhok. Hangin magod, mamuknog hangin. So guys, ang advice guys, karong kay habagat man katong mga 30 kilos bilo ang timba sa mugarhi. Kaya dyan ginigbarog din dyan narito, anan dyan mo sa hakna. Advice ko lang jud ay ko nga ngani. Ug habagat. Ug habagat. Ug habagat dyan guys, mga 30 ka. 107 kilos mo ko. Di, okay ra ka dyan. Bisan pag gusto ka dyan hangin, di maibot. Ito guys, joke ra guys. Pero okay ra po. Okay ra man ko ug manhi ko unsa mapalid ko. Basta adto lamang ko mo padpad sa right person. Dari lain na po nang imo. Sagol hugot naman itong ijaha. Ito guys, tinod ito guys. So ganahan kag ma-relax ka. Harang hangin na ka doon. Makita ni mong tibuok buhol. Harang tibuok buhol sa pananaw. Pwede ka dari mo arhi. Sulit sila. Thank you dahil ni Junjun TV. Kida ako dari. Kaya ko pa po si din po kumakari yung makatuod. Si Jamay guide. Kaya kapila namin balik-balik. Kaya hagam naman ni Dani. Kaya lamian na sila pagkaon. Pero lami jud po guys. Promise. Di jud ingan sa pamutot ni Jun. Lami jud si Jam. Di ka magmahay. Jaffer double pasok pagod ko. ako gani. Alam niya dito no? Dai pa ikaon. Nabuang ta kami hilaw kado pa ni pusa. Sumangin na pud padungog-dungog kay gusto na pag ipaputos. Wa man sila putos. Tapuruir. Wow. So guys, para sa inyong booking guys, just contact 0995-337-2204. Ang address na ni guys, Sitio Karahan, Lumbog, Gindulman, Bohol. Belans Paradise Resto Bar. So, kamo na contact guys kay arong maka-inquire mo ug sa inyong gustong mahibawaan, abtik na sila motobag ninyo. Og don't forget to like their page, Belans Paradise Resto Bar sa Facebook. I-search na ninyo, makita na ninyo. Og before they go say goodbye yung tanan guys, gusto na kumuhay nila ni Jenny Sharp in Barvaria, ni Flora Ritz, og ni Labihay Luuya Channel. Hi ninyong tanan, thank you for always supporting me. Og palayo po kong check sa ilang mga vlogs guys, basig mo adyon mo, basig malingaw po no. Og dako kadyo pasalamat na sa owner og sa mga staff dari sa Belans Paradise silang maadyo patagad. Friendly sila kaadyo dari guys. Beautiful place, beautiful people og delicious food dari sa Belans Paradise. So I'm inviting you all. So aja di juglaag dari guys, di mo magmahay. So thank you kadyo guys sa pagtanaw sa atong vlog today og welcome mo mag-visit sa Belans Paradise anytime. Idugang na si Jong bucket list sa inyong travel goals. Nice ka dari mag picture pero pasensya naman na ng hangnawang kaya nahagla ko na sa hangin kaya grabe suga lagi. So thank you ka ni Junjun's TV og ni Jovanix Vlogs nga mong kauban karon og syempre si Ondoy. Og happy anniversary na mo. Today is our anniversary katong nag mutual understanding ning duha char. So thank you ka guys sa inyong suporta. God bless amping mo kung hamo aron. See you on my next vlog. Bye bye.